Ginoong Hesus, tudloy ko, mualagad kanimo, musunod kanimo, samtang ako, aduna pa'y kinabuhi. Ginoong Hesus, matarunga ang akong kinabuhi, nga wala nakapalipay, diha kanimo. Salamat Ginoo, salamat sa imong pagigugma sa akong makasasala na kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Amen ug Amen. Igsoon, congratulations kung ang imong pagtuo sa Ginoo ug ang imong pagsurrender sa Ginoo sa imong kinabuhi pinasintasin. Pero saad sa Dios, sa tanan nga mutuo, sa tanan nga midawat niya, akagan kaniya katungod, mahimo kang anak sa Dios. Kay anak nakakaroon sa Dios, igsoon, anak naka sa Dios, kung ang imong ginikanan, anak kanila, di ka manglabas sa imong balay, di ka mutabang o ginlo sa imong ginikanan, masuko ang imong ginikanan, kay wala ka ni tuman sa iyang gisugo, diya nimo, o sa imong obligasyon, isip o sa kanak. Karon kay anak ka sa Dios, kung wala ka nagalagad niya, alagarin na siya. Kung wala na kay simba-simba, naluya ka simbahan ng Ginoo. Igsoon kay anak ka niya. Ug ang imong pagkaanak sa Dios, dili na mawala hangtod sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Ang imong pagkaanak sa Dios, walay makabawi ni anak. Dili mausab. Nano sa diha igsoon na makasala ka sa atong ginikanan. Bisag kapila pa makasala sa atong ginikanan. Dili o dili mausab. O dili mapulihan ang atong pagkaanak ngadto sa atong ginikanan. Magya po na sa atong Ginoo. Makasala ka, masalay po ka. Aparang sa Ginoo kung makasala ka. Dil ayaw balik-baliki ang sala ang imong ginahimo o imong ginusulan. Ang pag-surrender na pinudanay, dili mo balik sa sala na iyan ang gitalikdan. Igsoon, ipabagay sa Dios ang imong kinabuhi sa diyang ikaw ni surrender na tunay. Salamat sa inyong pagpamati sa tulong sa Dios. Salamat sa inyong pagtiguban o pagtagiduyod sa pamilya. Igsoon sa pamilya ni Nanay Nalibia, hinumdumi, nalibia si Nanay, pinabuhi ni Nanay sa iyang pagbiya, ang kamatayon ni Nanay, ang lasbutsin ni Nanay, kaluwasan sa dagat.